Panahon ta sa niya pikas nga report sa kaduna suspects pagpatay sa ang live-in partner nga maestra. Paayta ina. Maestra mahigala, live-in partner. Gipatay sa iyang ka-live-in nga tumboy day. Mao man nino tumboy may nagkuan. Akaron nadakpan natanggong nas kapulisan ni noon pero paita oy. Naghinigog maestra ining mao maestra. Unya tingali lagi ning silos-silos kay kinigong tumboy og maoy magsilos pod kuyaw na. Ayaw gyud og pangilog anang uyab sa tumboy kay. Ha? Kay kanang tumboy may lalaki gud ang ilang kuan gyud. Oh, delikado. Mas kuyaw pa gani na sa laki ug may mosilos. Ha? Ngilngig na. Bata ato sa tambagan ni mga tumboy nga kana karon gidawat na mas katilingban nga kuan gisabasat ang muhukom anang kuan mga inana no kani mga LGBTQ members no. Di ta muhukom ana nila pero kalma-kalma lang siguro pod sa mga kuan, mga gibati. Ato si check may kalas kasamang Paul Lauro sa report. Yes, Paul? DYHP RMN Report. Radyo man, Attorney Ropil, live daron there is a detention cell sa kapulisan sa Mindanilla tungod ining usa ka lakinon, ingnon talang lakinon o tumboy nga 7 years na niya gikalibin kining usa ka magtutudlo. Magtutudlo ni sa Talisay City, kining sa barangay Lawaan na dos sa Talisay, pero naani siya magkuyo Attorney Ropil kuyo kining iyang live-in partner nga usa ka lakinon o tumboy no diri sa may Purok Limoncito, Sitio Sambag, barangay Tubod, lungsod sa Mindanilla. Alas 11 ang takna sa kagabihon nahitabo kining maong krimen. Gidunggab makadaghang higayon niining suspetsadong tumboy nga si Catherine Retita, 42 anyos. Ato ni siya gihangyo nga ma-interview nato siya usab apan nagdumi na ni siya. Iyang gidunggab og makadagang higayon sus Teachers Day raba gahapon Attorney Ropil no. Sus, pero ko. subo kayo palandungon kay gipatay niya kining iyang kapuyo nga si Melanie Lastimosa, 43 anyos. Annolled na ni sa iyang kuan teacher 3 ni siya diha sa kuan Talisay no. Unya naani siya magpuyo diri sa kuan sa Tubod apan ang iyang kapuyo kining suspetsado nga naa na ron diri sa detention cell sa Mindanilla Police kini si kanlanan nato siya Catherine Arcelia Retita, 42 anyos no. So na-interview na ni Opcam gahapon. Ang iyang istorya Attorney Ropil napuno na siya og na wa niya mapugni ang iyang kaugalingon. Ang ilang lalis nagikani nagsugod ni sa usa ka iro nga nakagawas sa gate sa ilang gipuy-an Attorney Ropil nga maoy ilang gilalisan pero gituoan ni nga hubog o sabog si Catherine mo ni si Catherine mo ni ato ni patubag ni Attorney Ropil ang maong pasangil no kung unsa ka tinuod kat arin lang diri dapit kat. Straight to the Atong point. balikan may kalas Radyoman Paul Lauro sa dugang report. Sa pa nagkahinigog maay ni sila mahigala ang tumboy o kining maestra kay 7 years naman siya nag-ipon day. No? Nganong naon sa manghitabo nga niresulta man ining pagpanunggab. Paita ining istasyon na. Okay, Paul. Back to you, Paul. DYHP RMN Report. Radyo man, Attorney Ropil, balik na diri sa Mindanilla Police no sa detention cell. Ato na ning ikuan si Catherine. Unsa man ni katinuod kat ang aligasyon nga hubog ka o niya posibleng sabog ka sa giniling drogas. Makainom ra ka? Ha? Sabi niya, katamo po. Sige lang siya bigyan na dyan. Palapat, paglungkot sa ulo, nabalbat ko. Paglungkot ko. Wala rin yun. Hindi na ako na nilang mama. Militaris ko siya doon. Wala rin yan po. Oto na. Palakop po niya. Atong balikon sa katong gabion unsa may nahitabo jud tinuod to ang iro nakagawas unya nasuko to si ma'am. Oo, nagagawas.
Gano'n nakagawas man to? Inibawas mo na, biyan, nagawas na gusto. Biyan. Unya, maura to inyong gilalisan o doon na pa mo'y laing gilalisan? Kuhaon na ko. Pero una, ito, ikuha na ko, iyong pagbiladan. Pag nakasuod na ko sa balay, iya mga nakita ko yan sa cellphone niya, natruma naman sa ibang tawag cellphone, kaya ako gitada ko sa una nga. Wala kung dapat na, bigyan tawag, dapat na niya. Tinuod di kat nga gibuhi kaniya wa kay trabaho na rakas balay. Kung nagtrabaho, ako natin, wala nila, iya ako papauli, para tayo sa balay, ako gusto ka. Ang itong salitan. Sa Attorney Rupil, nasa apkas rin niya ha, ato ng station manager sa DYHP. Aminawala yung pangutana. Attorney Rupil? Oh, okay, Paul. Kat, may buntag ni mo, Kat. Kumusta naman ka diha? Oh, di maklaro yung tingog. Kumusta naman ka? Di pa okay sir. Dili okay. Unsa man ka nang, pila naman gyud mo katuig nag-ipon unta ni ma'am? 7 years, Attorney Rupil. 7 years mo nag-ipon. Kusgalay mong tingog kat. Ay, di mo ko kasodi ani mo. Unsa man gyud naka-trigger nimo ngano man nga nahitabo man to? Nga nadunggaban man nimo. Unsa man gidunggab nimo ni ma'am? Yes sir, na-trigger ko sir. Yung tawag niya sa pulis, loudspeak man niya. Padung na ko no ako. Kaya naman pulis nga. Padung na ko nila sir. Amang, moto. Na-trigger ko na nakaswak ko sa una nga. Siya may naitala ko. Siya pati palapad. Ako pa yung ipapriso. Sawa pa siya manawag. Ang imong ikasukan dahil kanawag siya sa pulis kay iya kang ipadakop sa pulis. Oo, moto niya anak. Kung sabi sa kundi mo, dalagan ko kundi mo, bihan, sika, sipangga, sika, ginagagit niyo, gahinom ko, sinuwa, sika, japatan, sa kakusapan, ay mo kayo padakop. Gagalalis naman sa, alam ko, galalis, iyayan sa kayo padakop. Unsa man gyud sigihan ninyo og away? Unsa man sigihan ninyo og away gyud? Kalumagan mo nga butang. Sampo na. Wala man yung di matuman niya ang gusto. Dali isa tapos-tapos ba? Dali isa suko. Niyalain isa suko. Pero tinuod na nga nagsilos kuno ka ni ma'am. Wala na. Wala niya. Ang garang sila ang awayan mga yan, naginoto mga gilagmay. Unsa man nga ginagmay ngano na resulta man aning pagpanunggab? Kanang pagagmay kasi kaya wala nang kalimpyo. Gusto niya matuman din yung dayon. O niya, dili matuman siya. O na lang magpapakapak siya. Mamuspos siya kaha. Tinuod nga nagbuwag na mo aning ma'am? Tinuod nga nagbuwag na mo? Oo, nagbuwag mo yan. Ako niya ako padakto. Kaya, di ba, ayos sa story na padakto niya. Balik lang po nung ikabal. Balik lang po nung ikabal. Wala kita timbang. Dugay naman kuno mong nagbuwag. So nagbalik dahil mo ani ikaw may gipabalik niya. O katong pagdakop nakikita sa nako diyan sa kuan. McDonald's. Naay mga anak ni si ma'am sa unang bana niya or wala? Usa. Naay ipon ninyo ang bata? Wala sa lula. Sa lola. Pero unsa man kung mag-away mo 7 years man mo, mag-away mo daan na gyud ka nga manapat ni ma'am? Dili ko manapat niya sir. Hindi na dato gaya kung padakop wala din siya. Wala yung pumalapat na niya. Siya may panapat. Kita pa ng mga silingan siya. Mamukbok pa siya. Bato. Lapay yung sa bato. Unsa man graduhan ng gitudloan ni ma'am? Unsa man graduhan ni iyang gitudloan? Elementary ni or high school?
Elementary. Elementary. Unya ang imo sa may imong trabaho pod. Sa nuwatay, masad. Oh. Sus ngano man ni hitabuan nga niresulta man gahapon Teachers Day ra ba? Kasumpe. Ugan kayo sa mga agit, sir. Unya gamay ra man kaninyong away, ginagmay man ngano nahinaykan man nimo ni Dunggab. Ay na, like, pag-appreciate lang ito sa polisan niya. Istali, wala na ito. Yan ang kung ano sa ba? Ipadakop ka niya sa pulis nya gi-loudspeaker niya mo na nasuko ka. O, nag-doon nga ang polis, nalawtala ko niya nga. Kung sa akin ka, ang ano man, nilapatan, lepika, na, kung okay ka. Ang sa, wala, panapok ng tiga. Pero ako ipaklaro ha kay kinini ang igo ra man ni sa bawsi. Atong klarohon, unsa man ni sa barangay? Nagatubang na mo ni ma'am sa barangay sa una? Oo, nagkitang niya sa barangay sa Pardo, hilingan ko ni, hilingan siya, ipapirma siya nga, makigbuwag na lang kaniya, bakit? Hindi mo rin mag-away niya. Oh. So na, nagatubang na mo sa kapitan da yani, nag-away-away na mo sa una, niabot na mo sa kapitan. Oo, wala pa doon ko lang ba? Okay. So, naka-issue ba ang kapitan og temporary protection order? Wala. Wala. Sa Pardo, dito mo kamo, kuha natin. Oh, kaya ako ni susihon sa kapitan ha, og sa record dito, so nagkaabot na mo sa kapitan ni ma'am, so sige na din mag-away. Gikihan na din kang ma'am sa kapitan sa una. Unsa man tayo yung gawayan, nganong gikiha man ka ni ma'am sa kapitan? Oh, ngano man nga niabot man mo sa kapitan, nganong gisumbong man ka ni ma'am sa kapitan? Wala, protection nga mag-away-away, hindi ko niya patuloy. So nitambag ang kapitan nga magbuwag na lang mo, kay sige naman mag-away. Oo. Oh, nitambag. Ngano nagbalik pa man gyud mo, imo pa man gibalikan, gitambagan naman mo nga magbuwag na lang. Wala dito, wala siya mo, pero siya may papirma, siya may kuha din, siya may reklamo. Oh. Hindi siya mapirma. So unsa may gigamit nimo pagdunggab nimo ni ma'am? Kasi nakikinig ka, mumbalay mo. Kutsilyo di kapila man nimo dunggaba, ngano namatay man gyud in taon? Kapila man nimo gidunggab? Kapila? Sige lang sa kauras ba? Sige lang sa kauras ba? Nagminugay lang ba? Ah. So mo na naginilugay mo, motong imong nadunggaban. Nganong kadaghan man nimo dunggaba? Nganong kadaghan man nimo gidunggabs ma'am? Kumusuna ba? Sige lang sa kauras. May pa nagbuwag na lang mog tarong kontra sa karon na nagbuwag man lang gihapon mo namatay si ma'am, mas grabe ni inyong panagbuwag. Naunsa na. So, unsa man ni ron, nga namatay man, imo na lang silbisyuhan, ispesyuhan. Onya, nagbahay ka ng gihimo ni Moron. O, sige. So, silbisyuhan lang ni mo, mapriso man gikani. Saan taman nga maistra, imo man gidunggab. Okay, Paul. Di kayo mabati yan, kan, Paul. Okay, Attorney Rupil, Okay. no? Sige, Kat. Salamat kay Kat, ha? At least nakuhan kaya amon sa episode, Attorney Rupil, no? Niya, at least iyang kuhan lang iyang side, Attorney Rupil, no? Nilig iyang ay tabo. So, mauro sa niyang sulti sa outcome gapon na laikan lang niya. Matong nangayo kay siya pasaylo sa kabanay ining Mamilani, no? Nga nakapasaylo nila, pero tayo manod. So, ato na yun servisyohan yun niya sa bilangguan. Hinoon iya man yun noon hindi masulan o maayo. Kat sa imong mensahe lang sa kabanay ni Milani sa may imong sulti din. Sige. Ang madungog nila.
Ay, tulungan ko. Nabuhat ko. Sa ilo. Nabuhat ko lang yun. Nawa lang yung pagbuhat na Mabigay. Hindi mo ni ang dangoy-ngoy nga tingog sa suspetsado Attorney Rufil ang kapuyo ni Ma'am Melanie. Lawaan uno ni siya nagtudlo sa Talisay, no? Sa elementarya. Onya, yan na ning kuha noon, gimahayan ang tanan. Onya, andan lang sa siya sa pag tubag ining maog kaso Attorney Rufil, no? Paita po sa dangatan in taon ni Ma'am Melanie sa kayo. Teachers Day, maupay iyang nadangatan. Tinood na Attorney Rufil, no? Subo unya sa mga kabana in town ni Melanie, nag-goal jud sila maayo Attorney Rufil kay limang ka nga baguhay lang nga nagsaulog ang mga magtutudlo ba sa ilang pagka ilang Teachers Day. Yun nga, makalitlag sugaton sa balita nga usa ka maestra gipatay sa iyang kapuyo nga tumboy, no? Tungod lang sa usay mahidlain ning iro kay ang iro lagi nakagawas mauman Di man kuno iro Paul, masiluso man kuno kaning tumboy, mabita kuno nagbuwag na sila. Unsa may kuan na ni? Diha sa dapita pero katunga time ang kang krimen ni trigger tungod ato permiro katong iro nga iyang gi magbukod kay nakagawa sa gito sa pamay kadugang nimo kat nga isulti. Gamay man kay ng iro nga gukod sa gate. Mapatay na kag tao na. Ang nakatrigger kato na nitawag sa police. Padaw na ang pulis. So padung ng pulis ana niya gi pulisok siya ana priso na jud sa karon ana kay ana ba dito na kuha na siya na diha siya silo nga gihuktan niya. In fact nag-inulugay pag gani kuno sila otong wa nakakauna-una at kapila ni mudong gapa. Wala na gyud. Pag dungga pirmiro, siya ro kakabantay nga uy. Wa na ni. Krimen na ni. Sige na nakakansa-kansa. Sus. Sila. Kapila man kuno niya dungga ba? Di na siya di nakakauna-una, di nakakaya pila ni mo hansa kang takis man. Wala na. Napanuyan na ni siya. O yun na Attorney Rufil baka na saka kuha na siguro na palimutan na siguro siya niya. Kainom siya, no? Ang iyang giyang ko nakainom lang siya. Dili siya sabog sa ginadiling drogas Attorney Rufil kaya ang iyang bisyo ko no ang tanan ng pag-inom-inom gyud, no? So nilawtay gyud sila 7 years kanang 7 years Attorney Rufil. Taas na kayo na sa magrelasyon ba. Taas oy. 7 years. Nag-uban sa 7 years, liman ka na. Taas na kayo na, no? Kanang 7 years. Pero na diin ang maong nagkuyog nila Attorney Rufil kay iya mga hinaykan in town ang maong si Ma'am, no? Ang maong magtutudlo. So kaso ang andamon karong adlaw sa atong kapulisan niya, samtang law na siya karong gidetain diri sa detention cell sa kapulisan sa Mindanilla. Live diri sa Mindanilla Police Attorney Rufil. Ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Number